Usa kanindot kaayo nga teksto sa Biblia ang niya sa atong unang pagbasa, 2 Corinthians chapter 1 verses 1 to 7. Gipasabot dinhi ni San Pablo nga ang tinuod di ang kalipay nagikan ra gyud sa Ginoo. Mutuo mo dili? Sure? Ayan. Pangutan na imong tupad na ug masunog imong bay, malipay ka. Pangutan na ba imong tupad na kung masunog ron imong balay, malipay ka. Oh, awa, di ba? So good ayaw lang sad pader. Gikan man kas Ginoo ang kalipay, nasunog di ang Ginoo pagkasunog sa imong balay. O di okay ra, ug masunog, ug mamatay ang imong inahan, okay ra nimo? Mabangga ang iyang gisakyan karon, okay ra? Oh, dili na. Wa na. Patay na tadi. Ginoo maka mo ituburan sa kalipay. Nganong day mamatay ng imong mama? Namatay di ang Ginoo? Oh. Naka-check na mo no. Unsa mo ka yawanon. Ang yawa mo tudlo nato nga ang kalipay dili gikan sa Ginoo, gikan nato. Mo na iyang gitudlo ni Adan ug ni Eva didto sa paraiso, mao tong natintal. Ingon siya, sige mamong sunod anang Ginoo nga pwede ra man gyud mapariha mo sa Ginoo. Mao na si San Pablo kay gikan mas Ginoo ang maong kalipay, niingon siya kinahanglan masuod tas Ginoo. Kay siya may tuburan sa kalipay, masuod ta niya. Nya unsaon man nato pagkasuod niya? Niingon siya, ingon nga miambit kita sa daghang mga pag-antos ni Kristo, makaambit usab kita sa naghingapin nga kalipay pinaagi kang Kristo. So ang paagi di ay aron ta malipay sa tinud-anay kanang gikan gyud Ginoo nga kalipay, muambit di ay ta sa daghang mga pag-antos ni Kristo. Kinsa man ninyo dinhi ang ganahan muantos sama sa giantos ni Kristo ug ni Mama Mary, taas ang kamot. Mga buangon gid ay mo. Ha? Kaklaro ang nang gisulting San Pablo. Nya sige tagsimba dinhi. Dagkot-dagkot pa ta diha, pila nakakandila atong silaban. Luhod-luhod pa usay gikan pas pultahan, luhod nga ripadong. Nya di ta mo ambit sa kasakit ni Kristo. Uy, kahilas gud nato. Nge, tagaan ta mo second chance. Basig na usab inyong huna-huna. Kinsa ninyo dinhi ang ganahang muantos sa mga kasakit ni Kristo. Ta sa kamot. At least nanay na exercise, no? Exercise. Nawagtang-wagtang na ang yawa. Ang yawa man to ni pugong ayaw. Antos gud taon. Ngita magitag kalipay, anhan anuntas antos. Ngita magitag malipay, sakitan anuntan, yabag ka diha. Ano? Mao na yawa nga naghunghong nato. Pero sa tinud-anay mga igsoon, ang Ginoo lahi gyud siyag pamaagi. Lahi kay siyag pamaagi. Ngano man aron ipakita sa Ginoo nga ang iya ra gyung gahom maoy makahatag natog kalipay. Hinomdo mo adtong tubig nagihimo niyang bino. Hinomdo mo ato? Dito sa Kasalskana ba? Oh, gipakita sa Ginoo nga kun ang iya nang gahom ay mulihok, bisag ang tubig himuon niyang bino. Kahinomdom sa mos pagbasa gahapon sa first reading, nagihisgutan nga gipatubod sa Ginoo ang tubig didto sa desierto. Ang Ginoo ray kahimo na. Hinomdom sad mo nga ang patay gibuhi sa Ginoo kadto sa Lazaro. Hawa na mo kahinomdom.
Ang Ginoo rin nakahimo na. Kadtong 5 ka bukpan nga iyang gipakaon ang 5,000 nya nasubraan pag yung 12 ka bukag inomdom na. Gustong ipakita sa Ginoo ba nga ay na lang mo duda, ay na mo duda nako, mas magduda pa mo anang inyong tupad. Kana mo'y mo pasalig ninyo nga muunong nimo, oy ay gyud tuo. Apil na ng tupad ni mog higda kada gabi sus magakos-gakos pa na nimo, oy hudas po kay nastanan. Ay gyud laom ana, magsige nag-ingon nimo I love you, you are the only one. Ay istoryahe. Ay totoo ana, kuyog lang nako, I will make you happy. Agas ginang luhag sipo nimo. Weka na we, kamong mga minyo din kamong mga asawa, kinsa ninyo ang wa gyud batiag kahiubos o kasuko sa inyong bana tungod kay na disappointed mo. Bitaas kanang pirmi yung lipay. Sige. Natanawa di ba wa gyud ni pataas kadagha mga minyog naong ninyo diha. Inyo kong ilaron napulos mo mga dalaga. Kaklaro ang mga naong ninyo bisag palayan. Be niya masagi mga banag naong din kinsa ninyo rong niya din present nga muingon gyud pader wa gyud ko kasuway nga nahiubos ko sa akong asawa nga nagguol ko o naglagot ko bisag kausa sukad mi na minyo ta sa kamot na wa sa dotro. Mao na ayaw mog salig ana diha bisag kining nagwali ayaw mog salig ani. Moingon ko ninyo, himuan ko ninyong pari, ayaw kong ibalhin diri. Petisyon mo sa obispo, nga aron di ko mabalhin kay ako mong lipayon. Ay gimog to, anak. Maghatag ako kaguol ninyo din Kung ako lang, mabita na ang akong pagpamaligyag slat, gikan ginas Ginoong. Di na ako. Ako lagi pabaligya. Og di mo mupalit, masulubon mo. Og mo palit mo lipay mo. Sige pangutana diha kinsay ni palit og slat nga naguol pag humagpalit. Wow pero pangutana sa wa mo palit kusmod og mga naong magsigila nagpanaway mo bitaw sigila nagbaligyag slat alimugmug kay napaminawong paria bisag magwali iapil ginang slat ay iapil na ko aron mo malipay. Nakaroon sa may dako kayong proyba nga ang kasakit ni Kristo mahimong dakong kalipay. Mauna ni ang iyang gisulti sa Ebanghelyo, the 8 Beatitudes. Gitawag ni nato og 8 ka paagi aron makadawata sa gitawag og langit nung kalipay. Kana bang kalipay nga 24/7 magpabili nato. Gitudlo ni Kristo niya dinhi saman. Gusto mong atong tagsa-tagsaon, bulahan kadtong miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon. Kining 8 Beatitudes, ang 8 ka paagi aron ta masuod sa Ginoo. Tanawa ra gud diri ang 8, ang gauna pulos gyud maghatag og kasakit. Bulahan kamong mga kabus. Kinsa bagoy malipay mahimot ang kabus? Di ba? Unsay sunod? Ikaduha, bulahan ang nagsubo. Kisa may malipay nga magsigig hilak. Pero iyang gitawag og bulahan. Ang sunod, bulahan ang mapaubsanon. Kinsa may malipay ka nang yatak-yatakan lang ang imong katungod. Magpaubos lang gyud ka, di lang gyud ka muriak. Lipay mo ana. Kanang bisag ludan imong naong di lang gyud ka moreklamo. Bulahan ang nagtinguha pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang kabubuton sa Dios kanang moingon siya kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang pikas. Kanang iyang kabubuton nga niingon pasaylo ala nang nakasaog kapituan kapito malipay mo ana. Namo motingog. Sunod, nasa bitaw pa der. Good. Kamu no murag mo mga estatwa may ana lang ba kanang moingon sa mo bitaw no bitaw di man sad mo affirm. Bulahan ang maluluyon. Sige kaluoy kanang gasigig suyop kaluy
Kanang kasigig pangawat sa inyong balay, kaluy sige. Kanang sigig pangilad nimo, kaluy ganahan mo ana. Kanang sigig pangabit nga bana, kaluy ana, kaluoy sa kong bana nangabit. Lahi mga ato ang kaluoy ari mas asawa nga gibudhias bana, di ba? Brakaron ga-reunion mo, kanang di gyud mo tampo sa inyong tampuhanan, kaluoy di gyud siya mo tampo, dako ra ba kay kaon. Joke ra na ha. Nya ang ika-unom, bulahan ang putli o kasing-kasing. Unsa man ang putli kasing-kasing, kanang di gyud mo entertain anang duda-duda. Kana bang di gyud ka magduda. Ang imong bana di na nimo matiksan, di na mo reply, tulo na kaadlaw, out of coverage area, di lang jud ka magduda, lipay mo ana. Kay putli gyud mo ingon ra jud ka, salig gyud ko niya. Bisag daghan na kayong text na dawat nga di ang imong bana, di aday nay kabit diri, ingon ka, di jud ko, salig ra jud ko niya, putli jud ko kasing-kasing o gunahona in relation sa akong bana. Mo ana mo? Ikapito, bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan. Nang litan ron ang imong mamagpapa nagbuwag, nya imo gid silang himuong magdait, na ikaw gyud mabuang nga nagkuan, sakit kay nastanan. Labi nagduna na sila kaugalingong mga pamilya, kay mga buangon kayo. Orang imo bang igagaw nag-away, nya ang giaway ang imong igsuon, ang imong igsuon mo gikulatag maayo, nya imo silang daiton, panagdait nga di sila mag-away, patay ka. Maunay sa kagkulatas imong igsuon. Naganahan mo ana. Di gyapon. Bulahan ang gilutos mo na ikawalo. Kana bang i-persecute ka? Naghimo kag tarong, nagtug-an kas tinuod, ikaw na noy ikiha, ikaw na noy prisuhon. Ang zaman, lipay mo ana. Natanawa di ba pulos gid mo lingo. Nganong giuna man ni Kristo? Nya gitawag man niyag bulahan. Tungod kay kining tanan akong gihisgutan, giagian ni Kristo. Sobra pa sa atong ma-imagine. Giagian sa ni Maria, giagian sa ni San Jose. Sobra pa sa atong ma-imagine. Kining iyang gitudlo ba? Unya kun moagi ta ani sa atong kaugalingong kasinatian, nahiusa na tani Kristo, kay mao man ni ang iyang giagian sa kalibutan, mao man ni ang iyang daan, mao bitang gitawag ni 8 ways to heaven. Ang laing name sa 8 beatitudes, 8 ways to heaven. Ang 8 ka paagi or dalan padong sa langit. Be, kinsa ninyo'y ganahan mo subay ani taas ang kamot. Bisag duha lang ani taas ang kamot. Ang uban ba bisag duha lang gani gipangayo gapanagana tiban og duna kay usa nga i-reject ani gi-reject nimo tanan, nyag duna kay usang sundon ani sundo nimo ang tanan, kay dili pwede nga sundon ko ni nya karindi adili kanang gitagtog pragmatic nga faith, kanang magpili-pili lang di na pwede. Mo na ingong Ginoo, mo ingon gani mo yes, yes gyud na, mo ingon gani mong no, no gyud na. Pero ang saad pulos gyud kalipay. Kinsa ninyo dinhi nga mi-graduate og professional course nya nakapasar sa board exam, taas ang kamot. Why board passer ninyo? Anay duha, tulo. Wa mo kapasar og mga kurso? Kana bang nipasar og professional course ba? Taas ang kamot. Uy, taas ang kamot. Awa pag yun. Awa diha. Sige, okay lang. Di pa usad dire. Karon, sa inyong panahon sa mga final exams, unsa inyong gibuhat? Nagduwa mog tennis, nagbasketball mo, nanaw mog TV, kanang ting final exam, ting board exam, sige mog inom-inom, sayaw-sayaw, disco-disco. Oy, gibiyaan nimo ang tanan, gibiyaan. Nagantos ka, nagantos aron lang yun mo focus sa imong
umaabot nga exam nya ni pasar dayon ka, layat-layat din ka sa kalipay. Yes, yes. Unsa may hinungdan nga ni pasar ka og ni layat-layat ka sa kalipay, ang imong pag-antos pila ka buwan or pila ka tuig. Ako portisan akong antos sa una eskwela high school hangtod college. Magsud-an lang ko usahay luy ag asin niya suga nako kandila. Hapit way kaon, maglakaw anang karsada, gikan UC, gikan CIT, Padong, Guadalupe. Portig yung antosa, 8 ka tuig. Pero pag humans 8 ka tuig, nakatrabaho na sad ko sa land bank, kakaon-kaon na sad tarong, hayahay ng kaon, dili na tong luy ag asin, dili na tong bahaw nga siging kaon, anang linungag nga mais nga ginaling sa bato perting haita, murag magisi atong tutunlan og mabahaw na. Unang kanan ginakugloy ag asin, kaya ako ramasang usag gapuyo sa balay. Hilasan bitaw ko ng mga high school karon nga mga estudyante, hinatod pa kinuha sa ginikanan. Ako una tibok high school, way gahatod, way gakuha, ako ra usa puyo balay. Sudan anang mga perting paita. Tibok college, samot na ginto, perti na yung lisura. Pero pag graduate, nakatrabaho na, diha ko sa land bank, awa na, hayahay na. Pero lisod-lisod yapon to. Akong papa na paralyzed, akong maguwang na paralyzed, ako'y breadwinner, guba pa among balay, lisod-lisod. Pero akong gisaom ang pag-antos, nahimo kong pare. Tanawa, tingayahaya na. Usa na lang kadupa. Wala, okay kayo. Pero karon nga pare nako, ako sa gihanukan sa mga pag-antos sa katawhan, parte mga tao diyan ako. Hasta pang pag-antos archdiocese kanang naay mga dagko nga kuan karon, mga gastuhanan, usag gyud kos maapil sa pagpangitag kwarta, babagas naw aning sige pangsulisit aning kwarta. Pero ako ba nang giwakli? Anad na ko ani. Sige, antos. Nya tanawa unsay resulta sa pag-antos nga pakauaw lang yun ana. O tanawan ning atong simbahan dinhi palang daan kakita namo unsay bunga, di ba? Ana napanatukod pang Kapilinya di Fatima dia sa San Remigio. Kadakong kalipay ana kada nato tan-aw dito ako inigadto nako dito makaana gyud ko dili sayo ning pag-antos sa pabagag naong ani. Pero karon lipay sa ko kay tungod anang sige slat-slat na to, daghan kayong nakailan ako throughout the world. Di ba? Ang resulta, magsige nag-anhi dinhi, sige pa-picture, lipay kita sige pa-picture. Akong baba, sige lagngisi. Ana, sige ngisi ba? Murag kong panuhoto na ni akong lago, sige ngisi. Labi nagdaghan kay pa-picture. Ana, niya ikaw mag-picture, honghongan na yun, palit slatan. Palit ko pa din. Nagani uban, magdaan yung resibo daan. Pa din, bayad na biya ko dito, palit na kong slat. Nga rin picture na yun. Pero ako magpa-picture, aron mo palit mong slata. Ang ako lang ba, nalipay lang ko nga, ang mga tao na, ano pa, murag malipay ba? In short, tinuod gidi ay, nga ang pag-antos, mubunga o kalipay. Muna, di nata mo sa likway pag-antos aron makatagamtam tas kalipay. Ikot lang na akong nag-reunion karon. Kamong nag-reunion karon, namiya mo sa inyong balay, sa inyong mga naandan. Naamoy mga gipang-usam na schedule aron lang gyud mo moabot ani. Labaw na gyud ang nag-organize ani. Labad ang oy. Lalabad ang naba kay manunga karon nanunga na mo alipay kay mo sige mo hi hello buhi pa day kay sa buhi pa ko ita reunion ba na ala igagaw dito anha malipay na mo pero wap amo mamiya sa inyo wap amo mo antos ug anhi dinhi awa sad kayo mo'y kalipay katurong wa manunga katong wa manambong igora mo tan-aw sa inyong i-post dito magsigil to diyan di kito sila malipayon sama ninyo nga tinhigin mo labi na gyud mahutdan mo sa kaon igtan-aw nimo lamas na lay imo ana nya moingon ka ay okay ra oy kay para mangguna sa ato gong kuan kaliwatan asos lipay kay kastanan iguli nimo sa inyo day mura gi glospad kay sa wa nay nahutdan ko sa kaon siya niya nga nung gangisi man kay ay lipay kay ko kay daghan kay bididto niya nag-abot yun mi maubitang nahurot ang pagkaon kay wag yun mi mag-expect nga inato kadaghan ana mamang sa to'y mga
Mating tumutampo ang uban ato. Mao to nga nahurot gito dayon na. Pero ang kalipay nimo mabaho nimo inigulis inyo kung tinuod gyud ka nga kamaong muantos para sa kaayuhan sa uban ug labaw tanan muantos ta kay makigsuod ta ni Kristo. Kay lagi si Kristo gyud mao ang tuburan sa tinuod nga kalipay. Sige, lingiay mong tupad. Inasugod karon mag-inantusay na ta ha. Hagda ba hagda? Inasugod karon inantusay na ta. So una nimong antoson kanang imong naong dawata ang gihatag sa Ginoo, no? Ayaw na na kiskisi ang kilay, ayaw na na sige color ang buhok, ayaw na na kanang dawata lang yun ba? Ug mag-antos ka makalipay ra ni, makalipay ra gini. Ana, ayaw na mo pagsigi o kamong mga batanon, uyab-uyab mo, ayaw mo anang kuyog-kuyog dayon, layog-layog dayon, kuot-kuot dayon. Ayaw mo na kay lami man na siya. Adto gimos antos. Unsa may antos? Tutok-tutok lang, ladok-ladok laslaway. Ana, nya kung gusto na yung magminyo kay magtinukhangay na, magprasis gyud usa sa kasal, nya pakasal gyud usa. Antos ba yan na? Pakasal gyud usa, una pa maghanimon. Tanawa, di ba ang inyong kalipay hangtod na lang mo mga matay sa inyong kaminyoon, lipay lang yapon mo kay niagi mamog pag-antos aron dili makasala. Kay ang tinuod nga pagpakigsuod ni Kristo mga igsuon nga muantos ta aron dili ta makasala. Kay ang sala tudluan gid ta, likayan ang pag-antos, pilia ang lami, ang dali ug ang sayon nga paagi aron malipay. Lami, dali, ug sayon nga kalipay maunay sala. Pero ang tinuod nga kalipay moagi gyud mga pag-antos. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, tagamtama ug tan-awa unsa ka maayo ang Ginoo. Kanus ata makatagamtam sa kaayos Ginoo kun miagi tas iyang pag-antos. Sige kadtong mo sunod sa pag-antos sa Ginoo nga rin na manindog na ta.